May buntag sa inyo guys kay padulong na kong jote karong buntag. Lakaw lang ko kay trip na lakaw na ako ipa-frank na ako. Mga kaila na saging. Ako sa busog. Good morning mga idol. Ako mga idol. Oh. Hello. Basta yung tinda nyo idol? Kira idol? Palihaw lang ko yung subscribe ko channel nila. Ito yung Pastority. Amping mo idol. Bisay nga ninyo idol. Dudong Day, Alexander Tuawi. Sama sa tinda nyo. Sa banda sa Jalan na pita banda sa Pitol. Okay. Amping mo pa na mga idol. Kaya padungo pa ko jote. Kaya pa idol. Ulit subscribe ko YouTube channel nila si Jubin Pastority. Ayan. Follow lang kanyo. Thank you idol. Amping mo trabaho nyo idol. Muna ko mga papa na Manginom ta. papa sa tindira rin sa dapit sa 20. Oh, healthy kayo sila. Lami kayo lang mga pagkaon. Butas. Salamat ma'am. Amping mo ma'am. Si madam ni kaon na si madam. Morning madam. Papa sa kong idol. Ada mo na ni mo dun. Na lami kayo mga prutas oh. Sa may ganamo pala. Oh, payas. Bawa. Kulo. Tamang baro sa kuan. Ano sa ba? Kulo. Kulo. Bawasan among mga tindira ba, bawas la ako lang. Ron dili laayon sila ba. Healthy sa community. Project ni mo? Project na nila mo. Alexon. Dapat kayo. Rio. Tambal dagbaga. Tubig. Puho na rin lang mo pamalit ri. Barato na discount mo 10%. Rato ha. Raba. Walang may kayo, kapayaso. Paborito kayo. Butdong, ano? Upo. Saging. Saging. Salamat sa inyo ma'am. Pag-amping nyo ma'am. Trabaho nyo mama. Amping. Bye. Bye. Uli na. Ato na kos. Sustagahan ako mga kaila doon sa mga nira sa saging. Awa sa kuhan ba? Awa sa problema. Ako yung mga amiga doon sa kuhan. Morning ma'am. Musta niyo ma'am? Itong ko ano? Ito tas buwak ko. Sete ka naman pa ito buwak niya. Hindi kayong buwak dire oh. Pilang buwak niyo ma'am? 18? 80? Oh, kisam to na yung juwa dia. Oh. Indot kayong mga buwak ni madam dire oh. Ari salamat ko ma'am. Indot kayong buwak. Kapuya laka oy. Anak ko sa Caltex Ayala. Burdo. Kapuya laka oh. Naik mga idol na ko, mga gapa. Morning mga gapa, pwede tayo mag-vlog yung mga gapa? Hello mga gapa. Hello.
Terus mga baba ba? Mix sila. Sa mga idol ba? Idol. Ano na yung mga project na mga billionaires. So, hello mga bising, may butag. Apa yung trabaho siya nga? Mga mga protect sa ito ang review sa kalsada ba, mga hugaw, mga kahoy-kahoy, sila ito mga review. May kung amigo mo ba? Ang ping mo trabaho. Shout out. Shutdown. Shutdown? May trabaho na pre, salamat pre. Subscribe lang ko YouTube channel, Jubin Pastorite. Salamat pre ha. Okay. Anak ko ay Ayala Metro ba? Bugno kayo. Ambot na ko guys, ano ko sa Ayala Metro. Sugod na ko input eh. Salamat sa inyong tanan.